Atong hisgutan ang deception patterns sa ubang mga sikta da sa ilang pagpanudlo. Bantayanan sa mapaglinla sa paggamit sa Biblia aron sa pag-atik sa mga tao og mao ni ang deception patterns. Deception pattern 1. Mukutlo og bersikulo pero i-ignore ang nagpalibot ng mga bersikulo aron lang pagpaom sa kahulugan nga gusto ipadayag. Ang epekto ni ini nga teknik dramatic og elusive. Pananglitan, mukutlo og bersikulo sa pinadayag kapitulo 6 bersikulo 15. Giingon, og nanago didto sa mga langob og sa mga pangpang sa kabukiran, ang mga hari sa yuta, ang mga pangulo sa kadagkuan sa mga kasundaluhan, ang mga dato og mga gamhanan og ang tanang tao ulipon og di ulipon. Ang kalaki kay muhunong sa pagbasa sa bersikulo 15 og i-ignore ang ubang mga bersikulo aron dili masakpan ang pagpangatik o di mapamatud-an nga sila sayop. Gawas nga di nila ipadayon ang pagbasa kay naa didto ang tinuod nga kahulugan, mukutlo na dayon sa porosyon sa sinulat sa kasaysayan sa World War I nga naghisgot sa mga sundalo o commanders nga nagtago sa kabukiran panahon sa unang kira. Sa primerong pagpaminaw, mura og okay, pero kung atong ipadayon pagbasa, ang sunod nga mga bersikulo atong masaran nga di mao ang gipasabot. Pinadayag kapitulo 6, bersikulo 15 hangtod 17. Og nanago didto sa mga langob og sa mga pangpang sa kabukiran ang mga hari sa yuta, ang mga pangulo sa kadagkuan sa mga kasundaluhan, ang mga dato og mga gamhanan og ang tanang tao, ulipon og di ulipon. Nagpanawag sila sa mga bukid og sa mga bato. Tumpagi og salipdi kami gikan sa panagway sa naglingkod sa trono o gikan sa kapungot sa nating karnero. Kay maabot na ang dakong adlaw sa ilang kapungot o kinsay makasagubang niini. Ato nang nakita ang kalaki nga mukutlo og bersikulo pero i-ignore ang nagpalibot nga mga bersikulo aron lang pagpahaom sa kahulugan nga gusto ipadayag. Karon ato nang nasabtan nga dili gira ang kipasabot dinhi kundi ang kasuko og sentensya sa Dios. Deception pattern 2. Mo introduce og bersikulo inubanan og non-counterfeit teaching og unya salutan og distorted verses. Pananglitan, sa pag-atik sa naminaw may tungod sa pangalan sa simbahan, mukutlo og bersikulo nga mosuporta sa doktrina nga ang usa ka tawo kinahanglan magpasakop sa maong simbahan. Unya mukutlo sa Juan kapitulo 10 bersikulo 9. Ako ang pultahan, ang mosulod agi kanako maluwas. Makasulod gawas siya og makakaplag siyag masibsib. Juan kapitulo 10 bersikulo 16. Ako adunay ubang karnero nga wala may sakop nining turila. Kinahanglan nga dad-on ko usab sila nganha og mamati sila sa akong tingog og mahimo silang usa na lamang kapanon ubos usa ka magbalantay. Dinhi okay pa, pero ang atik dinhi maong pagkutlo sa bersikulo nga naghisgot og simbahan og basahon ang translation nga sayop nga nag-ingon nga simbahan. Pero sa original nga Greek Bible mao ang simbahan sa Dios diha sa Buhat kapitulo 20 bersikulo 28. Bantay ninyo ang inyong kagalingon og ang tanang magtutuo nga gitugyan sa Espiritu Santo ang inyong amahan. At di manausab ang simbahan sa Dios nga naiya pinaagi sa dugo sa iyang anak. Ang atik dinhi mao ang pagkutlo sa bersikulo nga naghisgot og simbahan og dayon basahon ang sayop nga translation. Pero sa original nga Greek Bible mao ang simbahan sa Dios. O kana atong nadungog nga ang ngalan sa simbahan na nipatik sa Biblia mao ang simbahan sa Dios. Diha sa Greek Bible ang nipatik da sa Buhat kapitulo 20 bersikulo 28 mao ang Ecclesia Theo. Unya ang translator nasayop kay gihimo niyang Iglesia ni Kristo. O gigamit ang maong sayop nga translation nga Iglesia nga common noun nagsugod sa small letter gihimong capital letter. Busa ang sayop midugang sa pagkasayop. Nabay kaluwasan diha sa sayop? Simpre walay kaluwasan diha sa sayop kay kini usa ka pagpangatik
og usa ka panghimakak.